Ay lang mo ka-open. No? 150 dala na plite. Di ba? Salot ana nila. Siyempre nagmalipayon pud sila sa usag-usab. 150. Hey guys, welcome na sa atong channel sa Suyaon Ka TV. So ato ang i-review ron og hatag reaction nga kanta guys, mao ni ang kanta sa grupong Nilang. Wala ko kabaw kung sa Nilang ang grupo guys. Pero kung na anak ko ani guys, kining mga ngana guys ay 150. Ang nagkanta ni si Carl, si Jannick, si Janrick ug si Edward. Mao ni siya ang kanta nga 150 guys. So sikat kini siyang 150. So ari ato ning paminawon guys. Welcome sa Suyaon Ka TV. Andiyan na sila, nagpaabot na. Pagkapit na mong ngit-ngit, sige ligo na. Nangabang sa pulbos kay makikita na. Sa ilap-uyap ay dili sa bayot ra. Grabe niyang ratsada, perte pang pumaha. Hay naku na unsa, huy pagmata. Basig pa hapagpaga, ayaw pa iladong sa 150 ra ang kwartas. Kinumdum gyud gani guys, pero dili to 150 sa una ng mga nakoy silingan gid ani sa una guys, kanang itsuraan gid siya, taas, himsog, tisoy, tsuraan ba niya. May buong kuan niya kay kada gabi gid siya nang maligo, na mulakaw. Nya nindot kayo usong silver sa una, silver, nindot og sapato, sinina. May buong ambiyan mo ginamo sa una og kanang model. Pero mao day membro days 150. Sige huna-huna, naapa ba'y tsansa? Daga nating alas, sarili baliha. Ayaw isulodong ang 150 sa mong utok. Kunya ang utok dong, ayaw isulodong bulsa. Asa na sila? Mga mamayutay sa tungang gabi. Bantay ka sa beat guys. Jolly guys ha. Kanang og dili lang gini mo kano ng iyang lyrics ba. Nindot sa dyan, jolly sa guys sa beat pod. Isa kanto mag-aray, pagpag-una mo bay. Ayaw pamayot bay, kaluy ang lagay. Susing taon gabitay. Sige. Wa gabae. Atay ni kantaha, magkatawa sa ta. Pero daghan yun sa una guys. Ulitaw pa ko. Ulitaw po. Nang mao lagi na lagi. Uyabon og kanang mga bayot, ana. Pero okay ra man na. Basta, kuan. Nang seryoso na biya sad gyoy nag-iipon dud sad nga laki og bayot nya nindot pud ang dagan sa ilang relasyon. So okay ra pud. Watay problema na. Magkatawa lang ta sa lyrics ba og sa beat gani kabantay mo. Una P150, imong tirada, taga-gabi on kolonte. Mabitaw na guys kanang ang tawag ron sa mga laki gani ron nga kanang naay ka char nga mga priyana, mga bisexual, mga gay ana 150. Mao day 150 buing nga gid. Isang diskarte, 150, dala na plite. Sige muna P150, ingin sa gwapa, pero lalaki. Sexy o Coca-Cola body, nya inikubo na ay wate. Dagan na karon, ang gawisik-wisik sa ilang mga liwato, wag ka pisik-pisik. Ayaw kalimot dong, deputinas no. So atong mga LGBT dili lang mo ma-offend ha. Wala man ta ni hisgot og dautan gud ninyo para ninyo. Ato lang ang iyang lyrics ba. Ato lang gud i-enjoy ang lyrics gud og nganong gigan lag 150. Bisag kamo gani may buong gani mo nga nganong na trending ng 150, di ba? 150 amigo no kay membros 150. Ana na siya. Ay lang mo ka-open. Okay. Dayon ta. Siyempre, sa dilang liwat, abain mo ha. Siyempre, dito mo sa ngit-ngit. Magkabit-kabit, walay makakita. Masking pag musinggit ka ng imong 150, diyasan na isabit. Ako alala yours, what the pina-update. Unsa may nakaon, ganong mangipatol. Unya kunog sumugon, aksyon rabag karatol. Sige kang kamayo, kay madali-dali. Labi siyang mayutan lambe. Wow, naku ang pitidali. Pero dili sad tanang laki guys nga 150 ra pud ang ilahang giapas pud sa usa ka atong usa ka bayot, usa ka gay, usa ka transgender, dili ra man sad good kay naam sad good relasyon pud ana nila pud nga nagdugay, nindot ang dagan sa irang relasyon. So
salot ana nila. O same raman na dili na siya dautan gud kay dawat naman gud nas katilingban karon gud kanang maguyab mo laki og kanang transgender bayot unsa pa na diha membro sa atong LGBT wa ra na siya problema o wala tay kasulti ana. Lira lagi di da, lira lagi di da, lira lagi di da le. Oh, ale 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 ale. Sige buda P150, imong tirada, tagagabi un kolon teksang diskarte. 150, dala na plite. Sige buda P150, imong sa gwapa, pero lalaki. Sexy o Coca-Cola body, nya ini kubo na ay wate. Pero nasa bitaw ron guys, mga transgender og bayot guys, mura gid sila babae gid tinuod, gamay nila ilang lawas ba salud sa kuana nila guys. Bitaw, usahay sa bitaw mailad sa bitaw ko kanang mulakaw ko guys. Oh. Mulakaw ko nya, makakita ko na nila ba nang labinag. Ari namang gina sila manggawas kanang medyo gabi na ana, kilom-kilom na ba. Magkuyog sa ilang mga friends pod, mga barkada pod nga mga pareha nila. So makaingon juga ba nga grabe gid wa kay sulti. Ang laki kay ugaton mong gyud ana, ugaton masul. Naagid na inana sila nga murag kanang conscious kay silang panglawas ba nga murag gid sila babae gid bitaw tanawon bitaw. Bisag kinsang laki makakuan gid ba, maka-admire gid ba sa ilang gibuhat silang lawas ba, di ba? Ayo alabay, pagtuon og likay, dagan og irada, ayo sa bayot kay kalas nagduga. Kawalay gipuga, dito sa ngipit, nga walay suga. Sige ka pangwarta, pangunay tirada, laki ra bata, basi kalimot na ka. Usok ka manumog, unya imong kwartahon, karon kisay basulon, ikaw nagiyapon. Tambay ra sa kanto, wapay panikod to, lahat lang sa bayot, Jollibee diretso, rasunde sa tropa, winner ko sa last to, shot na. Mo lagi daw guys, sa musilingan sa una guys, promise. Tinuod gyud na gyud. Ikuan pa gud siya motor, motor, mga sapatos, mga sinina, nindot siya barog din. Last time atong iyang gida medyo kan pa sa gwato, high school pa man sad siguro gwato. Last time niyang gida guys, dili gid sa nimo mailhan bayot gid, promise, babae gid. Ang ako na lang ang mga igsuon ingon nga kuan biyan ang uyab ni kuan mao na. Kana gid siya kana. So, mao ding kuan day nang abunda kay siya ba kay pinangga sad siguro siya sa bayot pod nga nauyab niya. Basig seryoso po to yung relasyon, di ba? Bay, asa na mo bay, ali na mo bay, kay winner na mo bay. Pagulot sa kwarta, ngita dyan yung ruta, nahulot sa tropa, among panirada, unsa na pitirada, among mabirada. Ang dami na labay, ang di ka magbahay sa imong irada na makamatay. Virus mo dikit, nagdala og sakit, diskarte nga laos, way nakalampos. Pero dili manggutan ng membro sa tong LGBT, dili tanang gay, transgender o kanang dili tanan dia makadaot ha o wala ta maingon nga makadaot ha. Lyrics ra na nila, so tagaan na to sila credit na ilang lyrics ha, pero sa actual nga nahitabo guys, dili tanan nga gay, transgender guys, makadaot o naam gyud relasyon ron nga nagdugay nga siyempre nagmalipayon pud sila sa usag-usab ay na give and take ba, di ba? So tagaan na to sila credit pod ana. Padenta. Sa imong irada, mura kang gigapos, ikaw ra ang nag-antos, wa na kay pulos. Dari sa kalibutan, karon atong isbutan, anong inga naman, imong binuhatan. Sige bunda P150, imong tirada, tagagabi un kolon teksang diskarte. 150, dala na plite. Sige bunda P. Magkatawa jud ko sa rhyme diri guys, 150 dala na plite. Di ba? Bundaki 150 dala na plite. Kabantay mo na guys. Wa gabae. Ing sa gwapa, pero lalaki. Sexy o Coca-Cola body. Nya ini kubo na ay wate. Sige bunda P150, imong tirada, tagagabi un kolon teksang diskarte. 150, dala na plite. Sige bunda P150, ing sa Wa gabae. gwapa, pero lalaki. Sexy o Coca-Cola body. Nya ini kubo na ay wate. Oh guys, mao tong
mao tong kanta sa kuan guys nga nilang kinsa niya kanta to nga 150. Bako kabog grupo ba ni sila o kuan basta ilahang beat, ilahang paagi sa tukar sa pag-rap. Approve ko guys. Nindot kay siya beat gyud, promise. Nindot kay siya patukaron ba. Sa lyrics sad niya sad agatong mga gay, lesbian, transgender, membro sa tong LGBT dili sad kay tapod maigo kay syempre kuan naman to ilang lyrics pod kanang bali na siguro kauban siguro nila nga naka-experience ug nakaila ba. So mao tong nasuwat nila gikan pud na sila una-una. So mohatag tag reaksyon ha. Dili tanang nagrelasyon ron nga gay ug laki, transgender ug laki guys. Wala nagmalampuson, nagiuban nga nagdugay, nindot ang dagan sa ilang relasyon, depende ra maguna nila, depende sa ilang sabot. So ato mao ni atong gikuan guys, mao ni ako mao ni akong gi-review o gihatag reaction kay na trending man ng word nga 150. Nahibong ko diin kana siya kuhag kanang nay mga laki mga itsuraan mga gay sa mga dire o nay mga membro sa 150 150 so mao din ni 150 mga relasyon siguro sa bayot mga inana pero dili ta mohatag og bati nga komento ana. Okay, ara ra ta kutob. So sa nagkantas 150 approve ko guys. Nindot beat, nindot tanan niya sa lyrics dili kay offended pod sa atong LGBT community pod. So kung naganahan mo sa atong review guys, subscribe lang mo sa Suyaon Ka TV og daghang salamat guys.